Ha? Ari na daw, Jay. Oh, pareha naman eh. Sugala, banda. Hello mga bayot! Welcome to the YouTube channel again, no? So, oh my God! Nanami sa falls, kinabonggang-bongga dahi. So, oh my God, makatuslo na ko water! So, galaban! So, pakita na ko sa inyo dahi.
Sukat ka. Ha? Labaw. Hi, friend. Meron na to. Donut. Oh, good. Check ka. Video ta kate, video ta kate. Ha? Ari ka daw, Jay. Oh, ari. Ari haraman na. Subala, banda. Nag-video ko. Nag-video ko. Okay, 1, 2, 3, go. Hi, guys! Wow! Hello! Adventure na ginabongga na. Ko, lamit yung tubig. Tagmi kayang falls pero buyag. Gulo ko, palikod ko ba rin? God! Wow! Si Grobe, kanina tayo. Amazed ko dahil. Palikod siya din. Gwapas ko. So hi guys! Sa mga tumi sa falls, yung pinakalindot daw nga falls. So kanina is mga ginagmay rin siya nga falls dahil. So ayan. Ay! Dorodoy! Wow! Oh my God! Oh, wish granted ba yun? Abot lang may sa falls. Ayan! So, isa.